na ang na miscalculate ni Marcos Jr. ang gibuhat. Parihan ni mga higala ni Ninoy Aquino, mga kaigsunan, nga pagtugpa ni Ninoy kay wa may lain. Politika magyapon to hinungdan. Politika gyapon hinungdan mga higala paglingkod ni Marcos Sr. Straight to the point. Nga di gustong manaog sa gahom, siya may pinakataas og katuigan 20 katuig naglingkod. Ang makabangga na yun ni Marcos, si Ninoy Aquino ra. So dito to sa Amerika, nagkasakit-sakit man sa tingin ito, gipapriso day. Gipapriso sa ito niya. Mamaog pattern ni sila, Pwede pagkaliwata ko ni mo dong BBM. So mo to nga, ilarga to sa US, nagpaalim to sa iyang sakit, gipabalik to, gikonvince balik, kay mo patawag og snap election. Siya raman, may lain nga makabangga ni Marcos. Siya ra. Pag naog mahigala sa eroplano, sus Ginoo ko. Patinda ko ang kadismaya sa mga Pilipino Gipatay dia sa airport Pagtugpas, tarmak, may pag naog, patay. So wanay kontra. Di ko maingon, si Marcos may nagpapatay. Ako lang nagklarohon, pero namatay during his watch. Siyempre mga tao mo duda magyod niya, Marcos ginagawa na to kay mukunta man niya ito, mamay mudagag presidente. Pero ako yung paklaro, nga, basta ako maingon nga si Marcos may nagpapatay, God. Namatay siya during the watch of Marcos Sr. Na-miscalculate nila, okay na, natay kontras politikaan Daog, nagyod, kaya na may kontras politika, sus. Na-miscalculate nila ang reaction sa mga Pilipino Ang reaksyon sa mga Pilipino nga ni ulbo mahigala nagkahiusa ang mga Pilipino gumikan sa mong kamatayon ni Ninoy. Ug hangtod gani willing sila nga ang asawa ni Ninoy Aquino nga si Cory wa gyud na mauhan tos panggobyerno wa gani kaagi bisag barangay kapitan. Mao'y nahimong presidente nga wa damha mga sukintig paminaw. Straight to the point. Mana kong giingon, posible mga higala sunod target anin. Imagine ka, si Duterte ron naghearing sa ICC, maghearing po sa duha kabok ang hearingon day. Kay impeach man nila. By the way, doon na survey result nga ang majority sa mga Pilipino di gusto impeachment ni Sara.